Induta dire, nindot sa kaya dire magdit-dit ba? Lab, nga nung naama ta diri, lab. Ngit-ngit man kay diri. Usa man ka, nga namang problema man ka nga naata dire. Delikado na ba kay panahon ron, lab? Sa taling ko sa tabi sa delikado. Atong balikon ang panahon sa una nga katong mag-uyab pa ta, magdit-dit sa kilid, maglok-lok tang duha, magpakanay tang duha. Kana, sakto man na, imo ha. Oh. Kana, natay tayo nga mag-date ang duha. Pero diri, delikado kayo, labi na, pandemic ron, lab. Dagkan kayong kuan, lab, kanang mga, dili na maayong pangunahon na sa mga tao tungos kapigado niya. Ang awar, o kita rin tao diri. Pandemic, good. Si pandemic, mahalok na ba ng pandemic? Dapat man ganita magkuan-kuan, magdit-dit puta. Why kay tao, wati kompetensya kayo. Nagkompetensya. Kita duha. Na, pero delikado. Mahalok man ka, kita, mas maayo man ganina sulo na ako ba? Bantay ka, Sa'yo ha? ay kutuot. Sa mga ay. Gimingaw, di kita tutulog, diri. Sa una, alalangan, minyo ata, dili dito dapat magdit-dit puta pareha sa una mag-uyab pa ta. Oh, di gimingaw, di kas mga kaagi. Pero i-sure gid na ni Kasuya man ang mga uban ka mga teenager, unsa kay teenager gani, unsa kay kanang bagong na dalaga. polo ka mga ejer, ana, polo Polo. teenager. Pulo ijir. Ano siya teenager Sa mga- mga masuk kasuya Lami kayo. ni mo lab isibog. Ikaw di mas lami, puti ana nimo. Imo Langan, love. Nagpakamit ka ng one dear white bakit ngayon di ba sa kwan? Grabe pagpamuti. Ngami nagkakatila. Ay, yan na lab. Okay. Nakauyon manggug ko sa Wonder White. Uy, sana. Ay, mag-inaala lang tayo sa... Ay, usa ba na? Hold up ni. Hold up ayo sa magdiri hold up si hold up. Ato si. Kung mag-hold up ka, ay! Kung mag-hold up ka dito sa line, kadit mo dire! Ay, Sa muka! Si hold up, hindi ko tuwa sa balidaran mo. Sana! Usin, ani ko tuwa, di pikir ni kasi sa mukha ni kagit pindo. Ha? Ay, sa siya, sani. Oh, sige. Pitaka. Pitaka. Tingnan si tatakalam, kadito mag-date diri lang! Dali, wala ko'y kwarta, ko'y pitaka. Unsay wala katambok nimo. Kani mong nong kayo? Wala lagi. Kwarta pitaka. Ay, lami, ano po sila? Ano po sila? Asa nakay problema sa pamilya. Asa man uyab sa man. Ang cellphone! Wala kasi po ihutang pa biyan, wala na himpas biya. Wala kay pakalaman ng inutang. Basta Pag-vlog ba yan ko? Mo ba di ko gigamit pag-vlog ko? ay ako ani, bahala mo. Kalo! Mas dali. Ay, asa po sila? Asa po sila? Ayaw siguro tarang imong armas! Buhay ilang na o! Ilatag ka na mo o! Mas wala kay pitaka lagi. Pitaka katambok nimo inoon kayo nong oh. Ilatag na lang na alam kung sino! Gusto ako ang lisensya mo, madakpan ko ba? Ah, basag din na lang na. Ano na lang alam? Naaro ba si armas? Sing sing. Kulintas mo. Kulintas. Ilang bitaw takalam nga! Dilit sa diri! 20 ba? Pang pa uli ba? Ay pagbaklay na lang mo. Bahala mo. Sa man yung hold up. Dara o! Krisis ki pa na mo hold up. Pag sa mo kamay. Bahala mo problema na ninyo. Basta ako solve na kong problema. Una pa si ay alala yung Asin cellphone. ko nang ginamit. Ay, Amo ba yan ang gigamit? ay alala kay gamit kina ako mag-Facebook biya ako magtanaw ko nito. Ikaw, cellphone. Ayaw lang sir oy! Ayaw lang dito sila sir! Dili ta hangyo nimo. Wala yung hangyo ay. Kay din ko. Sa mo ka eh. Ilang bitaw takalam nga! Dilit na diri lang! Awang ka lang! Ay ay sa. Ang password ay kay di ko kabalo. Sa Ay di sa ko di ba Basig ako ni mo ang Ang password ba jud ka? Sige na. Sige na. Di ako ni prinda, dili ni madawat kung naay password. Sa mo ka hold up pira kay mga way ka password ay sa mo ka eh. Sige na yun. Sir, ayaw lang ipatya sir! Sir, ayaw lang ipatya sir! Kailangan naman imutan na sir! Sakto na sir. Ay, Ay sa. asa man? Murag nami man ni siya. Dili ayaw ni ko lang kasawa sir. Kinislan pa ni. Gusto niya patungan mo. Lang, sugot na lang, Nom! Sugot na lang, ihatag na lang ko guys sa parking ng duha! Ikaw sugot boss. Ayaw, dili. Ay, dalonin ako. Ha? Dalonin ako. Yan, sabi gusto ninyo. Wala mo sugot ka. Sugot na lang, Nom! Kay sa patyon ka Ikaw duha! mo sugot ka, masugot. Oh, sugot na lang ko! Naku anong ka ni? Sige lang, lami man ko! Oh. Tara. Apilo mo ko sa hold up.